Numerous 5. Ang Ginoo mingon kang Moises, so tihi ang mga Israelita nga kinahanglan nga pagawson nila sa kampo ang mga sanlahon, ingon man ang may nag-agos sa lawas, ug ang nahugaw tungod kay nakahikap og patay. Pagawasa sila aron dili sila makahugaw sa kampo diin ako nagpuyo sa taliwala sa katawhan. Gituman kini sa mga Israelita ug gipagawas nila silang tanan sa kampo. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, so tihi ang mga Israelita nga kun ang usa ka tawo magluib sa Ginoo ug makahimog sayop sa iyang isikatawo, sad-an ang maong tawo. Kinahanglan nga isugid niya kini ug taplan ang iyang nalapas ug pakapinan pagayod niya ug ikalima ka bahin. Adto niya kini ihatag sa iyang nasad-an. Apan kun ang iyang nasad-an patay na ug walay paryente nga modawat sa bayad, mahiadto kini sa Ginoo aron magamit sa mga pari. Apan kini wala pay labot sa laking karnero nga ihalad niya aron pagpapas sa iyang sala. Ang tanang halad nga mga balaang butang nga dadon sa mga Israelita ngadto sa maong pari, maiya na sa pari. Ang ihatag ngadto sa pari, maiya na kini. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, so tihi ang mga Israelita nga kun ang asawa magbudhi sa iyang bana ug makighilawas sa laing tawo ug wala masayod niini ang iyang bana ug wala man gayoy makasaksi batok kaniya kay wala siya hisakpi nga nagbuhat sa ingon. Apan mga bubho ang bana bisan wala siya makahibalo sa pagbudhi sa iyang asawa o kun mga bubho ang bana bisag walay daotan nga nahimo ang iyang asawa, kinahanglan dadon sa bana ang iyang asawa ngadto sa pari. Magdala siyag halad alang sa iyang asawa tunga sa gantang nga sibadang harina. Kinahanglan dili niya kini ibutangag lana og insenso kay halad man kini nga pagkaon tungod sa pangabubho. Usa kini kahalad nga pagkaon nga magpaila sa sala nga nahimo. Unya dadon sa pari ang babae ngadto sa atubangan sa Ginoo ug magkuha ang pari og balaang tubig nga isulod niya sa sulanan nga hinimog yuta ug butangan niya kinig abog nga kinuha gikan sa salog sa tolda. O patindugon sa pari ang babae sa atubangan sa Ginoo ug bungkagon niya ang buhok sa babae ug ibutang sa kamot sa babae ang halad nga harina. Magkupot ang pari sa tubig nga pait nga nagdala og tunglo. Unya papanumpaon siya sa pari nga mag-ingon, kung walay lalaki nga nakighilawas kanimo ug wala ka maghugaw-hugaw sa imong kaugalingon samtang ubos ka pa sa gahom sa imong bana, dili kadutlan sa gahom niining tubig nga pait nga nagdala og tunglo. Apan kung nagbudhi ka kaniya o gihugaw-hugawan mo ang imong kaugalingon o gipakighilawasan ka og laing lalaki, tunglohon ka sa Ginoo taliwala sa imong katawhan ug mukuyos ang imong kinatawo ug kakuhaan ka. Mosulod unta sa imong tiyan kining tubig nga nagdala og tunglo ug tungod niini kakuhaan ka og mukuyos ang imong kinatawo ug ang babae moingon, Amen, Amen. Unya, isulat sa pari kining mga tunglo sa usa ka basahon ug papason niya kini pinaagi sa pagsawsaw niini sa tubig nga pait. Ug iyang paimnon ang babae niining tubig nga nagdala og tunglo ug bation siya hilabihang kasakit. Unya, kuhaon sa pari gikan sa babae ang halad nga pagkaon alang sa pangabubuho ug ibabaw niya kini sa atubangan sa Ginoo ug unya dadon ngadto sa halaran.
ug magkuha siya og usa ka kumkum sa halad nga pagkaon ingon nga handumanan ug sunugon niya kini sa halaran. Pagkatapos niini, paimnon niya ang babayi sa tubig. Kung gihugaw-hugawan sa babayi ang iyang kaugalingon ug nagluib siya sa iyang bana, batiyon niya ang hilabihang kasakit. Kakuhaan siya ug mukuyos ang iyang kinatawo ug mahimo siyang tinunglo taliwala sa iyang katawhan. Apan kung wala siya maghugaw-hugaw sa iyang kaugalingon, dili siya maunsa ug manganak pa siya. Mao kini ang balaod mahitungod sa pagngabubho. Kung ang usa ka asawa magluib sa iyang bana, bisag ilalom siya sa gahom sa iyang bana, o kung abutog pangabubho ang bana, dadon sa bana ang iyang asawa ngadto sa Ginoo, ug himuon sa pari kining maong seremonyas, ang bana dili isipon nga sad-an, apan kung sad-an ang asawa, kinahanglan mag-antos siya sa silot sa iyang sala.